Sa gamhanan nga Dios nga nagpaundang sa unos, makapokan sa mga kahadlok ug kasakit. Sa diha nga ang dagkong balud naghadla sa panaw, ang iyang kamot ang nagmando ug nakapakalma. Giluwas niya agi sa dagat ang Israel, ang labong nga dagat iyahang gibahin. Ug sa pikas daplin sila, midangat nga wala gyud na unsa. Ug dito sila nagmalipayon, sila nagkanta sa